Sige, pabilin ta sa pagtindog igsoon, mayong buntag pag-usab. Wala may tao. Mayong buntag! Praise God. Ito ko nung natagag pinakamasipang palakpak ang atong buhi nga Diyos. Praise God. Pipila may madaugon igsoon. O palakpak ang madaugon. Praise God. Kitang tanan madaugon ta kay ang Diyos. Naghatag ka natong kusog. Amen ba? So kitang tanan kay malipayon ba nga mudayeg sa atong buhi nga Diyos? Praise God. So atong pasalamatan ang Ginoo sa iyang kaayo, sa iyang grasya, sa iyang gugma nga walay paglubad sa atong kinabuhi. Amen? Ato siyang daygon pinagi nining mga awit igsoon. Usa ka butang maayo ang pagpasalamat diha sa Ginoo. Sige atong gamiton ang atong mga kapwa sa pagpasalamat.